diri sa Cebu Province. Kaya nga base sa ating data nung March 17, actual data, ang Cebu Province was declared as meteorological drought. Mao kini ang gikumpirmar sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon Pag-asa weather specialist nga si Jomer Eclarino. Base sa latest Pag-asa, El Niño Southern Oscillation Watch, apil ang Cebu sa 37 ka lugar sa nasod nga nalakip sa mga meteorological drought areas. Pasabot ni ini, gawa sa sobrang kainit, dako ang pagsaka sa reduction o kakuwang sa tubig ulan dinhi sa Sugbo. Meteorological drought is 5 below normal na sunod-sunod na na-receive ng isang probinsya or 3 way below normal na rainfall conditions ang na-receive. But ang Cebu is, since December pa, naka-receive tayo ng below normal rainfall conditions, and this March is way below normal rainfall conditions. Kaya ang ating assessment latest na nirelease ng DOST Pag-asa is under na sa drought ang Cebu Province. So taas na ang ating kakulangan sa tubig ulan. Dugang pa ni Eclarino, nga sukad pa ning adtong Disyembre sa miaging tuig, nagkasaka ang kakuwang sa rainwater sa Sugbo. Pahimangno sab ni Eclarino sa mga Sugbuanon nga ang nasinati nga kainit karon sa Sugbo dili pa mao ang maksimum. Gipaabot nga sa buwan sa Mayo, masinati ang labing init nga panahon o gimanabana nga moabot nga sa danger category ang heat index gikan sa 42 ngadto sa 51 degrees Celsius. Sa kasamtangan, labing taas pa nga nasukod sa Pag-asa mao ang 37 degrees Celsius karong adlaw. Matud sa Pag-asa, kinahanglan likayan ang paggawas gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon, kay mao kani ang labing init nga mga oras. Kung kinahanglan magyud ganing mugawas, sigon sa DOH, mas maayo og magdala og mga panagang sama sa payong, mag-sunscreen ug syempre magsigig inom og daghang tubig. Tungod sa sobrang kainit sa panahon, ang sunburn, sore eyes, vomiting ug diarrhea, animal bites ug heat stroke ang mga sakit nga posible nimo makuha matud ni DOH 7 Regional Epidemiologist Dr. Eugenia Mercedes Canyal. Dugang ni Canyal nga ang proper hydration dako og ikatabang aron malikayan ang maong mga sakit. So katong giingon ni sir nga nanatay meteorological drought, ang sa summer nga mga diseases nga top 6 gyud nga ibalik-balik gyud no na Department of Health. Number 1 would be sunburn. So usa na siya sa causes sa sobrang kainit. Kini sa Alfrancis P. Marabeno, Bipsukim Intern alang sa MyTV Cebu.